Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Tang bas init among balay asa man ko ibilin akong motor init man kayo. Diri na lang ni ako lang ni adungan diri. Wa man siguro manghilabot ng diri. Boss! Boss! Oh! Pag-unsa man ta diri? Unsa ba baya kay mura magagdili kawatan? Di ba mo na itong trabaho pagpangawat? Mo na ta dire kay kita ka na motor. Mo na itong kawaton. Kay balo ka. Puting lagutan ako ng tawhana. Mo ni nakapa football lang ko sa trabuan. Pero di ka bensa anak kay black belt biya ang tagiya na. Inalan igmat ta sa itong mga liyo ka. Balak berter ada bos. Bruh. Ay kabalaka bos, ako'y harangan na. Arang sumuka buang, kawa tayo mong nibalaan. Unya, unsa pa man itong ipaabot dire? Pasko? Ha? Tala! Unsa bugay mo ko agakan nimo? Sa, dili lang sakit yun, napandul ko. Magpaagak pagi ka. Kadangag lagi ka. Dilan tayo masiglali sana. Kaya akong tuyo, tani, kay para makabalos kita ani. Igmata, kay basi mo gawas tug balik ang tagian ni. Ay boss. Ano ka timing? Gibili ng yawi. Ikaw asa man yawin ko nabilin masigo sa motor siguro. Balikan ko na ko kuno bi. Di na kita maglisod ani. Dali na kini kawaton. Ala bos. Atagya bos, gadulong bos. Balik. Kamala. Moro na ka matikod gini tawhan ada. Nahibili ng yawi. Ikod gina bos. Patay kita ani. Maguyod kita ani unya ni. Sura ani uy. Anggaw lagi nabilin ni akong yawi may gani kay wala makuha sa mga bata diri. Ay salamat. Tawag lagi bos. Ang yawi ang gibalikan. Pastilan gini. Sayla ila ni. Pero ay kabalaka kay dere kay naguyuron. Mana bos, nilakaw na. Tara. Madali sura ning kalbus. Tad balik gini yawi uy. Unsa man tani bos? Ibalikan mang yawi. Wala man na yawi. Ikaw ba pagkabugo gini mo? Ang magalsahon ka na. Guruyo na to na. Tara. Oh, ikay solo ba ning helmet? Kay medyo bati mong naong. Uba na. Pagdalin unsa naman taong ka ito ta. Asa magkapadulong? O asa di tapingon? Nausa na ang balay sa tagiya di arang padulong. Ang gini mo. Kari ta padulong. Ang akong motor ikuyod mas mga buang. Animal. Hoy! Hoy! Ngano man akong motor? Ay mga kagwang. Ala bos, atagya. Dibalik bos. Patay ka ni. Run. Hoy! Hoy! Animal. Bos. Nakaila man ko nimo? Hinungdo ba ka nako? Oh, boss. Nakauban ta sa trabaho sa una? Ikaw ginida? Oh, boss. Nakailagi ko ni boss. Ikaw ito napatangtan ako dito sa trabaho, boss. Uy, nganong naabot man ka diri? Kalayo atong inyo ha? Imo gi kong gisigiha pa ni Edo? Gusto boss. gi ka mo bawas ako no? Dili, boss. Nya nganong naabot man ka diri nga kalayo atong inyo ha? Dito, boss, sa tinuod, boss. Usan? Usa may tinuod? Dako kay kog... Usa dako? Dako kay kog... Usay dako? Kalagot mo, boss. Uh-oh. Kalagot eh? Oh, boss. Sorry, boss. Saan ka nyo? Ako sa kalagot. Pasiluan ako, boss. Pasiluan? Pasiluan ako, boss. Ikaw, usama ka? Kauban ka? Wala man ka? Ha? Dili bos. Dili? Dili bos. Sige. Pasiluan lang, boss. Ha? Pasiluan, sige, pasiluan. Pasiluan ta mo, pero ubos sa kondisyon ha? Sige, boss. Unsa man ang kondisyon, boss? Marog. Pasayawon ta mo nga hubo tanan. Hubo tanan. Bawal na sa YouTube, boss. Ya, sa taman ni ron. Pasayloon ta mo ha, ubos sa usa ka kondisyon ha. Unsa lagi na ang kondisyon, Dili boss? man ka mo mosayaw nga hubo tanan. Sayaw. Unsa sa yawa, boss? Unsa may gusto nimo budot? Dayan, sumaan mo. Ikaw may napasayaw na mo. Ikaw di magbuhat ka ng sa music. Unsa man? Pasayloon ta mo nga mosayaw og
Ari ta mo ani pasayloon. Dili boss. Dili sayo na boss. Musayaw mi boss pero unsa lagi nga sayaw? Kuan, lagi Sus. sikot-sikot. O, Kay sige, mo, boss. mo duty para ba ko? Usa may gusto mo, musaya mo. Ipapulis ta mo og bastrokon ta mo. Musayaw mi boss. Musayaw mi boss. Musayaw mi boss. Sige, sayaw. Usa-usa. Kani boss basin ganahan kani nga sayaw Kanang boss. sayaw nga ang kamot mo iituko na ang tiil sa babaw mo na gusto na ko. Unsa ka tapos ni boss? Dako kog tiyan. Basta sa lawas boss. Kaya di mo og ipadakop ta ka. Ka Tungod sa inyong karnap. kayahon boss, kayahon boss, kayahon lang. Kasi nagdugay-dugay istorya sige na. Kasi una niyong masayaw, ikaw. Ako boss para madali boss. Oh, sige. Ano na kong request ha? Sayaw nga ang tiil to sa ibabaw. Sige boss, kayahon ko boss. Sige. Unsa man ni sayawan takan boss eh. Tukaran ka. Wala may sayaw ng ani boss. Tukaran ka. Spaghetti pa baba, spaghetti pa ubos. Ikimbit ang lubo. Sayaw ni boss. Di mo na boss. Tarong na. Ay, di na naman. Action, begin. Oh, kala. Oh, sige, okay na. Ikaw, Boss, unsa ang sayawon boss? ha? Ikaw usay gusto nimo usamay nakamuan ng sayaw. Kinding ra boss. Ha? Kinding-kinding. Boss. Tarungan imong kinding-kinding ha, tarungan. Tarungan ang kinding-kinding nimo usamay gabitay. Ano rin boss? Usamay gabitay, sige. Sige. Sige, sayaw na kinding-kinding para mapasaylo ta mo. Sayaw na ko boss. Sige. Kinding-kinding. Kinding-kinding. Kinding-kinding tarunga, action. Ikimo ta lumang. Tarunga, boss. Tarunga. Okay boss, okay boss. Kinding-kinding. Kinding-kinding ko tuyo. Tuyo. Kinding-kinding tuyo. Kinding-kinding. Ligid. Okay, asa tong sa sir? Batian wag na akong boss oy. Marog. Pasayawon ta mo nga hubo tanan. Usay hubutanan boss. Hubo tanan. Bawal na sa YouTube boss. Ha? Ani pasayloon. Dili boss. Dili sayo na boss. Musayaw mi boss pero unsa lagi nga sayaw? Kanang di ta makapiret sa YouTube boss ha. Usa man gusto ka sayog tamling-tamling? Unsa man tawo ka? Ay, isa. Shoutout pala sa mga solid supporters ko dyan. Shoutout kay John Mukbang Vlog, Rejabel Channel, Panirio GD, Buloy 2 TV. Ayan mga solid supporters. Kambal ni Love o si Ma'am Love Jane. Ayan. RR Kasipol, Lady Jane's Channel. Tagabantay ng bakas si Mr. Mir TV to. At saka si VTV. Ayan, maraming salamat po sa lahat. At shoutout din po sa mga family ko. Ayan, sa buong pamilya ko. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana na-enjoy po kayo sa papanood sa aming video. Maraming salamat po.